RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanino ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Di rin ako gusto magkita lang kaya pag-imungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Mayroon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Wilson. Ginaingon, ayok ka man, muhilat ka usab. Mao kini nahitabo ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Wilson, tala na. Pamauli na ta. Hubog naman kayo na imong mga barkada. Sige. Dala. Manahidon ako nila. Huwag talaga diha niya. Weird pa sa mga barkada ni Wilson. Uy, mugamit man din sila og ginadiling drugas. Maayo ka rin sa Wilson kaya ginagibak. Si Wilson, isang pati Rafi. Nga naman ka. Sorry, Rebay. Sorry. Di lagi ko mugamit, anak. Mugamit. Buang mereka. Hoy! Nga nag-isambag man ninyo si Wilson. I-insult ako si mong uyab. Magamiton pa dili-dili. Nagpabilib siya ni mo. Dili siya parehas sa inyong mga adik. Kinsay mga adik? Ha? Kinsa? Ayaw ginagtay kong uyabay, ha, Rafi? Pasag di luming magabiya din, eh. Dili ka mo makabiya. Mag-uban tangtanan sa kalipag sa kasakit. Di ba? O aron hindot ang iksina ron kabiuna. Huwag man sana ko ang imong uyab, ha, Wilson? Bay, Rafi. Alam siya irap di, ha? Ag-irap di. Kung di mo siya binuangan, di na mo bumahay na ko. Kaya ano? Unsa may imong buhaton, ha, Wilson? Unsa? Ipadakop tamong tanas mga pulis. Unsa? Ayaw na gid pagkuyog nila, ha? Mga bad influence man na sila. Mga buotan na sila kung dili magkainom. O dili magagamit sa gidilang drugas. Katubog ka magkakita kang Rafi nga. Naingon na to. Nabad shot siguro to siya. Dahil nibalibad ka diyang pagamiton ka na ginadiling drogas. Abi na mo, Daf. Naibog na sa Rafi ni mo. Diyag inahigayon nga. Nahangyo siya na ako nga. Ako kang ihatag niya. Unsa? Nabuang siya?
Sakto si Daphne. Di ka na mo kumpiyansang uban-uban sa mga barkada, Wilson. Kana kay manggamitay din na sila. Piligrong maamong ka pa, oy. May mo sa Rafi, ma. Kung ako'y kwartang kabay sa eskwelahan, siya maging mapagamit ako. Ano na ko mag-apil sa exam? Mao lagi na. May utang kabubuton ka niya. Pero dili man gud maayo nga iamong ka niya sa ilang bisyo. Likay na lang yun nila, anak. Musta, Mark? Maayo ba din mong pagkatago si Girlie? Okay, ayo. Tuwa sa mong kwarto. Okay ka po sa ganahan. Tumbuyon mo din, Sterling. Uman sa atong klase ron. Diretso tas inyo, ha? Bay, musla na ito balik si Girlie. Ha? Patumboy-tumboy siya, pero girl man di ay. Huot mo ba kayo? Uy, wala. Ano, Rafa? Si Wilson yung gigas-wigas pulis. Oh, sibat. Sige, sumbong, tas buwag. Sibat. Sibat. Ay, kamo! Bay, kita yung isang pito. May pangutan na lang ko ninyo. Unsa man, sir? Nagkaila may ning girlie Antonina. Ipagita siya siyang parents karon. O, niya siya din magtunga. Nagkaila mo siya mahigala, posible niyang ubanan. Ay, Wala ba, sir? may masayo na, sir. Sige, salamat. Sige, sir. Ipangutaan na, bata. Nabuking naman si sir. Nabuing ka, sir. Kumusta ka na, Girlie Pasiano, Anthony? Okay na ka niya, ha? Okay na ka? Mga hayop mo! Buhi ko ninyo! Tantangin ko sa kong gapos! Iyaw, di ka lang ka. Yeah. Kamaumagog ka mangamot. Mama. May igay niya si yung flying kick o kumbo. Mama. Mao nga. Sige. Mao nga, gigapos na lang ka na mo. Yes. Karon bisa gigapos ka na. Lumi, ano gihapon ka? Diba? Kawas lang ko din eh! Dutag yung tot, Makatinawin mo na ako mga hayop mo! Oh, Girlie. Ay, suko-suko. Kalami ni mo yung tot, Girlie. Ay. Giludaan mo ko sa buang. Karon kang buang nga ka. Kitang-tang ni mong imong bakos. Saon na ni mo. Pastora, Bart. Tell mo lang, Saktora. Ay, palabi. Kaya ka sa... Ari, girl. Mapantaning imo ka. Mapantaning. Baos ni Rene. Baos ka na! Baos yun! Wilson, to ako no sa ilang march ni Girlie. Gidaan nila og ipuli-pulihan ni na grape. Unsa? Ginagit og rape na ni Rafi si Girlie. Di ka may bawa na. Sabi. Sa iyang parents. Ni animan sa eskwelahan. Og nangayog tabang sa taga-admin. May mapriso ng mga tawa na. Mga hayop sila. Mga adik. Duha ka internet cafe ang akong giadto. Pulos close. Sa unahan, basig nag-open sila.
Kinahanglan maka-research ko sa akong mga assignments. Kaya ipasok na sa buntag. Dali! Buhi ko! Aliman ka! Buhi ko! May butang ko sa pa! Ayoko ka taha! Dilawar ka na mo! Sasakyan na mo! Paburo ni siya! Sabihin! Mabab sa isira pultahan! Kamu! Mga hayop yun! Mamatakot tayo! Ganong inyo ko gigapos. Aron dilawan ka na mo nga way hasol. Way kuskus malungos. Ako'y una, Mark. Ako'y una. Dungan tagpasol. Mga hayop po! Mga hayop! Ready? Get it! Go! Ako'y una. Mga adik! Mga hayop! Yung bitara ko! Hindi mo! Ay, bitara ko! Itlog! Mga hayop! Tingog sa kababay. Kaysa naman sa kababayhan ng ilang gidakit. Nakatangtang na ko sa akong gapos. Ako'y muna sa pagpatay ng mga hayop. Murag mga iro. Hapit na. Kamay na. Mapatpadan akong gapos. Wilson, anak, maayo kay niya ka na. Oh, ma? Ano mo na magkakabala ka? Dinihang mahaginikanan ni Daphne. Nangita niya. Masa? Kaya mo na Daphne, ma? Wa ko na mauli sa ila kagabi eh. Oh, may nakita kang Daphne nga gipugos pa sa kanan ng barcography. Mga buang gini mga tawanan na. Wilson, dong. Uban ni mi. Ayan mo ka ng bayang anang Mart. Mag-ubantag mga pulis. Magsusita kung tuwa ba dito ang anak si Daphne. Lami agning bayhanag. Ay, sakto na, Brad. Luya na kay siya, ha? Igo na lang siya mo tanaw ni mo, romansa ni mo niya, ha? Awawa na. Wapa ko matagbaw niya, Mark. Hindi wala rin mo, eh. Bamagduusan kong bayhanag. Sobra ka grabe. Aron sa ingon, maglagot o masukog ang uyab si Wilson. Bakit buwag kininiyaw niya ako? Ako na lang si Daphne. Ako eh. Depan ko. Paong pala na ko. Kuyak! Ikaw! Daphne! Daphne, pagmata! Daphne! Ikaw! Oh! Daphne! Salamat ka niya mo, Partelson! Kasi lagi buhatin mo. Uno! Itabangan ko nilang sukos. Mga hayop! Mga hayop mong duha! Mga hayop mong duha!
Gipuli-pulihan ni mo sila punalan ng kahoy. Patsun ko sa girlie! Patsun ka mo! Parto, so na parto. Kaguhin mo, Dagny. Kaguhin mo. Siluamin ninyo. Sabog niyo, may masayot sa among gibuhat. Wa? Isaw, lawain mo, Dabnes. Pili, ako. Animal, gido. Medyo ko mo pagiluoy niyo. Lain mo. Kanahan ko priso, kaya kayo mga puting lubot prisuan. Abo ang kanganika ka. Mga hayop mo. May kanik eh. Wa ka mamatay ng gipuspusan kag maayos kahoy. May pa namatay, may pa namatay. Askin mo kinabuhing mga animala mo, no? Huwag pa sa ilong mahita mo. Mabilanggo mo duha. Kini kasama mo. O may kaloy merit nilang duha. Ayan eh. Oh, tibi-tibi man mo. Tibi ako na, bahala. Hayop man mo, muhilak sa mo. Relax, bahala. Ano mo niya eh. Dadaanan ninyo sila sa prisuhan. Talaga mo mga hayop. Talaga mo mga hayop. Piso mo. Prisuhan ka na mo. Piso mo no. Ako may piso mo noon. Ikaw may piso. Wilson. Gusto na dap ni gusto na. Ay napagkilak. Sa nahitabo ni mo, misamot akong gugma ni mo. Bisag may nahitabo na ni mo. Ang nagyap kong pagkaslan ka. Wilson. Nagasalamat. Bart, girlie. Bart Wilson. Bilib ko sa mong kaiso, Bart. Kung pa ka makatangtang sa mong gapos, ang tulon. Tuwa pa mo doon sa bahay nilang Mark. Huwag pa na yung pagyapong kay Femuslan sa mga adik. Nagbayad ng duha ka mga hayop. Nagbayad na sila, Wilson. Napriso ang duha ka mga hayop. Sila si Mark ug si Rocky. Kung nakabalita mi, ang duha, nangabuang na kuno. Huwag ibalhin sila sa mental hospital. Nangabuang na sila. Sa sobra ng paggamit sa ginadiling drugas. Mao ka kasama ang kaagi ni Wilson. Dinidig ko lang noon. What's the style? Nangabuang sa sobrang paggamit og drugas style. Kini mong subilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera dalit sa RMN Drama.